Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Dalaygo ng Dios ug daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lahin usab nga episode ang atong pagtukion niining simanaha. Gani ang atong pag-cover sa suhito mahitungod sa pagatiman sa mga kabus, mga nagkalisod ug mga katawhan ug mga kaigsuonan nga naa sa kahimtang diin gibati nila nga ang tanan nga kaharuhay halayo gikan sa ilahang kasinatian. Ang pagatiman kanila daw halos na cover nato ang mga suhito kung unsang atong mga katungdanan diha sa Biblia, diha sa atong konsensya o sa praktikal nga aplikasyon mga kaigsuonan. Ang atong uluhan nga pagatan-aw ni ining simanaha mao ang to love mercy. Ato ning na-cover ingon nga part sa memory text sa milabay nato nga mga episodes. Apan specifically ang atong pagtuon karon nagalangkob sa kun unsa bagayod ang atong mga prioridad. Ingon nga iglesia, ingon nga panimalay o ingon nga individual alang niining mga kaigsuonan nato nga mga kabos. Kuyog kanato karon sa atong pagtuon mga higala mga kaigsuonan ang ato gihapong regular nga mga panelist dinhi sa South Philippine Union Conference una sa tanan sa pikas nga bahin kining atong maabtikon nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa South Philippine Union Conference si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Ug dinhi sab sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atong maabtikon ambungan ug buutan nga Stewardship Ministries Director sa SPUC si Pastor Rudy Jimenez. Ang atong panghinaot nga niining takna samtang kita magtuon ang panalangin sa Ginoo ug ang iyang pakiguban anaa kanunay kanatong tanan. Ato kining pagabuksan pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo kita mga kaigsuonan. O Diyos na mga labing balaan, gamhanan o puno sa gugma o hustisya. Ani-ana usab kami sa pagduol kanimo, sa pagpangayo sa imong kaluoy, sa imong balang espiritu nga magahalamdag kanamo sa paghisgot o paghubit nining leksyon aron nga amo gyung mahigop ang kahulugan nini sa among mga kinabuhi. Panalangini kaming tanan karon ug daghang salamat sab sa imong saad nga diin duha kung tutulong nga magakatigom tungod sa imong pulong ikaw magauban kanila. Daghang salamat Amahan sa imong pagpanalangin sa tanang mga higalag kaigsuonan nga nagapamati ug nagatanaw karon sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. At ta sa atong pagtimbaya sa atong mga suki nga viewers ug listeners dinhi sa atong tulumanon. Unahan nato si Pastor Jimenez sa paghimo niini. Happy Sabat mga minahal nga mga kaigsuonan. At malipayon kami sa makausap pa nga ana-ana sabkitan ining atong programa Taknas Pagtuon. So among gi-greet ang tanan nga mga ato tig subaybay o tig tan-aw nini nagasunod nini nga programa dinhi sa atong kaumhan sakop sa South Philippine Union Conference. Bag-o lang to gihimo didto ang stewardship celebration or Thanksgiving sa Tagum City, composed sa duha ka mga probinsya sa Davao del Norte ug sa Davao de Oro. Akong gitimbaya ang tanan kanila dito sa tibuok kaumhan sa Davao Mission. Last week dito sab kita sa Pagadian City ug sila pod nagasubaybay niini, so ato ipaabot ang ato ang mga greetings ngadto kanila sa mga kaigsuonan nga nagatan-aw og hatag yun og pagtagad ining atong Taknas Pagtuon. Karong maabot nga Sabado adto na sab kita sa Northeastern kay adunay himuon didto nga certification combination sa kaning atong ministerial o sa stewardship. So makig-uban ta dito sa atong mga kaigsuonan. Uban usab dito sa ato mga kaigsuonan sa Germany. According to our daughter, si Lovely nga tuwa dito, kanunay nagatan-aw ang ato dito nga mga kaigsuonan. Malipay sila nga makadungog sa ato gyud mga pinulungan kay gimingaw sila kay most of the time ang ilang madunggan dili lang kay mga lingwahe nga mga foreign sama sa German o sa English, apan sa diha nga maminaw sila sa atong Taknas Pagtuon ilang gikalipay ug nagatan-aw sila kanunay. So happy Sabat mga minahal nga magigsuunan nga nagasubaybay nining atong programa. Amen. Mampingki. Greetings usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Siquijor. Diin ang usa ka
pinasahi nga Revelation of Hope Series Seminar nagapadayon karon kauban ni Pastor Gulfan. Si Mr. and Mrs. Jerry Sumagang ug ang iyang pamilya sa mga ang pamilya ni Mr. and Mrs. Israel Obregon, Mr. and Mrs. Henler Cabanlit, Rato family, Sir John and Ma'am Zenny Macleod, Pastor and Mrs. Giovanni Rasul, Vice Governor Meling and Mr. Brown, Ma'am Okaw and all other Sikihodnons. Malipayong adlaw kaninyo mga kaigsuonan diha sa dapit sa Sikihor. Greetings sa sab kang Ma'am Shai o Ma'am Shirley Aguinaldo diha sa Davao Mission o sa atong mga kaigsuonan diha nga gipanguluhan mga kababayan nga gipanguluhan ni Ma'am Marilyn Chipada Moraldi. Greetings sa sab kang Ma'am Elizabeth Rosa nga sa pagkakaroon naa sa operating room doon na iyang problema sa paglawas. Amo lang ipaabot nga kami nagaampo alang kanimo. Greetings sa sab sa atong mga kaigsuonan dito sa Stockton. Ang sila si Gingging Cosio, mga Golciano, sila si Vicky Zamoras, ug ang tanang mga kabataan. Greetings kaninyo diha mga kaigsuonan. Salamat sa inyong pagpatronay sa atong takna sa pagtuon. O daghang salamat sa inyong pagpamati sa ngal. Amen. Okay, salamat kayo no, sa makanunayon nga pagsunod sa atong mga viewers. Special mention kang Brother Chavez din sa Cagayan de Oro City. Greetings kanimo, sir. God bless you continually sa imong mga kanunayon nga pagsunod sa mga program nato din Takna sa Pagtuon o sa ubang mga program sa Hope Channel South Philippines. Greetings also goes to Rusi Cadalin, Michelle Ababon, Even Lidon, o usa ka pagduyog sa kasub-anan namo no sa pamilya mga habutay dinha sa Kapatagan Lanao del Norte so gumikan sa pagtaliwan sa atong pinalangga nga amahan. Condolence sa habutay family. Ug ato sab gi-greet lakip niini ang atong mga kaigsunan diha sa Kapatagan si Kuya Nono Gulfan ug sa ilahang mabtikon nga pastor si Pastor Edgar Dingding. Maingon usab sa ato ang mga kaigsuonan dinha sa Dapitan City Seventh-day Adventist Church. Happy weekend kaninyo mga higala o mga kaigsuonan. Ug dito sab sa Dumaguete City, ang Negros Oriental Sikihor Mission, mampingki nga imong gi-mention kaganin ang uban sa ila. We have a few friends there from the administration. Ang atong Executive Secretary si Pastor LD Bakilabat. Happy Sabat kanimo Pastor o kang Ma'am Belsi and the entire family. Maingon usab sa kang Pastor Joel Sinisa o sa tanan nga mga tigpaminawan sa Hope Radio bisan asa nga Sibya mga kaigsunan o sa tibuok bahin sa kalibutan. We have friends from abroad who are also watching. Special greetings ngadto kang Brother Ray and Catherine Bakatan sa Florida. Maingon man sab sa family ni Brother Ruel og Jubit Arisgado. Happy Sabat weekend kanatong tanan mga kaigsunan. Human na ta sa atong part karon sa pagpanimbaya, atong sugdan karon ang pagtuon sa atong lesson nga naguluhan to love mercy. Basahon nato kadali ang atong bersikulong sa guluhon karong semana ha, mampinggi palihog og share niini sa kadaghanan. Salmo 112 versikulo 4 sa Cebuano og bugna nga hinubaran. Sa mga matulid mohayag ang suga taliwala sa kangitngitan. Siya puno sa grasya ug maluluyon ug matarong. Amen. Ang atong bersikulo mga kaigsunan nga naa makaplagan sa Salmo nag-describe kung unsa nga matang sa Dios ang anaa kita mga kaigsunan. Sa iyang matulid, sa iyang pagkamatarong ug bisan pa sa iyang pagkamanggiluyon. Gi-highlight ni mga kaigsunan sa maong bersikulo as has been observed by King David, especially to the less fortunate people of society. Pastor Rudy, unsay imong saysay mahitungod sa atong bersikulo ingon nga introduction sa atong lesson karong semana. Kaning ato makaigsuonan second to the last nga topics ato nga leksyon karon nga quarter nagisgot o gugma nga adunay kaluoy. Nagisgot kani nga kita nga tawo di kita ka generate og mercy kaning kaluoy. Ato lang gi-reflect
ang kinaiya sa Ginoo nga siya gyud ang naghatag nga ato ang modelo ang atong sundon kay siya man ang Ginoo nga maluluyon nga ato ning pagadiskasan karon nga atong masabtan ang kinatibuk-an niini unsaon gyud nato paghimo niini nga ato mapahat ang kinaiya sa Ginoo ngadto sa makatawhan labi na gyud nga gipokus kanunay ang pag-atiman sa nagakinahanglan mga pobre, mga balo, mga ilo ug uban pa nga diin kinahanglan gyud hatagan nato ug kaluoy nga diha pinaagi sa atong gugma. Gani mga kaigsuonan, our church has created a statement way back in 2010. Almost 10 years ago. Kani nga statement, official statement ni sa atong Seventh Adventist Church on global poverty. Kini bitong kalisod sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Dili kini siya pwede nga ato lang kiluan, ato lang lingiwan. Bisag asa ta paingon ang kalisod sa mga kanasuran mga kaigsunan. Dili lang sa usa ka nasod sama sa nabantog kayo nga gitawag nato og nasod sa Somalia, ang mga Middle East countries ug bisan pa sa mga war-torn communities dito dapit sa Arab ug Asian countries mga kaigsuonan. So daghan kay mga na-displaced, daghan kayo ang mga katawhan nga dili makapanguma gumikan sa kagubot sa ilahang kahusay ug kalinaw. So ang nahitabo nagkalisod gyud sila, naggutman ang mga katawhan, pobre ang ilang kahimtang. Pero it's not only in these particular countries of the world, bisan sa atong tungod ug sa atong tugkaran mga kaigsuonan. Atong masaksihan kini nga matang sa mga kalisdanan sa atong palibot. And we have created an official statement based on the biblical principles mga kaigsuonan nga angayan nato nga pagatagdon ang kalisdanan nga naa sa kalibutan. Nahisgutan nato sa miagi nato nga mga leksyon nga kumusta man ang atong mga minutas sa church board nga ginahimo. Kung atong i-check pila ka porsyento din ha ang nagahatag og pagtagad sa community outreach o sa pag-alleviate sa kalisdanan sa mga katawhan. Pero kung atong i-check mga kaigsunan, siguro more than 70% naa sa church improvement, naa sa evangelism, naa sa church discipline. Pero kung atong tanahon ang atong mga actions being taken by the church board about community outreach, possibly gamay lang kana. That is based on experience mga kaigsunan as a pastor who has sat down in church board gatherings. So, we need to improve on the way we respond to poverty around us mga kaigsuunan. So tanaw na to din karon nga nahisgutan ni Pastor Jimenez nga dili ta pwedeng mahigugma nga walay kaluoy mga igsoon. So these two would always go together mga kaigsuunan. Mampingki, akong ihatag sa imo ang tsansa to interact about the issue karon kung unsa ang mga buhat sa kaluoy ang atong ginahimo sa katilingban ug sa atong mga kasilinganan. Pagkadako ani nga topiko nga lisod kayo ibat-bat og pila lang ka pulong. Pero tinuod na pastor nga ang hinungdan ngano nga ang Ginoo gyud concern sa mga kabos, mga kaigsuonan. Tungod kay majority sa atong population anaa gyud sila nagilaid sa kahimtang nga wala sila mahimo. May nungdong ko samtang dito mi sa Ethiopia, sa Sudan, labi na sa dito sa South Sudan. Ang mga katawhan nato dito nga bisan dili mga Adventist nga wala sila mahimo nga bisan sa ilang pagpaningkamot sa panginabuhi pag-uma wala gid sila mahimo kay unong kabulan ang ulan, unong pud kabulan ang ting-init, unya by circumstance nahimo silang ingon anak, di man pud sila basta lang makagawa sa ilang nasod. Kay kinahanglan og mga bisa, so luoy gyud kaayo. So ang ilang kahimtang murag magpasalamat lang nga naa United Nations nga nagatagad niini nga naagyo kibali na centralize ang mga hinabang sa laing mga nasod nga mga dato nga ilang gipadala didto para nga ilang ipadala niining mga nasod nga nahimong lulan sa atong Ginoo.
So kung muarita sa lokal, ang kining mga kalisdanan ron sa atong mga kaigsuonan, mo ning yun nga gibalahan ni sa kaaway sa Dios nga muna gini ang paningkamot nga kung mahimo pa lang ang mga tao di na motuo Ginoo kung namang galing Ginoo. Kay ug sa kong pagipalapalahan mo gid sa kaaway sa Ginoo nga naisubrag yung kay kakabos na fueled by the dark spiritual influence sa yawa o sa iyang mga manulunda nga daotan. Ang mga kapobrehon nga sobra, violence, grabe ni, oppression, slavery, exploitation, selfishness, and greed. Oh, kini makita man nato nga bisag asa karon sa kalibutan kining akong gipangbasa perti gini obvious kay ni sa kahimtang kay naghinobra ang kadato sa uban ang uban pod sobrang ilang kapobre. So mo na nga asa man ang atong gugma inubanan og kaloy. Amen. Pastor Rudy. Mo ni nga atong leksyon naghatag gid nato giya. At tinuod man gina mo ganing kahimtang nato in reality. Inganlan ni Ma'am Gulpan dito, ilang mga kaagi asa dapita sa ilahang pagmissionary. Pero sa giingon ni Pastor Hisbon din sa atong palibot makita nato ni dili lang kay gadto nga mga dapit. Muna ang Ginoo naghatag gyud nato og giya nga aron ato ning matagad. Muna iyang diskutan din sa atong leksyon nga ato gyud batnan ang prioridad. Nga kung ang Ginoo naa sa atong kinabuhi, muna ingon siya kung ang atong kasing-kasing nahimo niyang gingharian gipuy-an sa balang espiritu, ang iyang pagkamatarong atong nabatnan, ang tanan nga mga panginahanglan, muna siya, ang tanan nato ikinahanglan, iyang idugang, nga muriplika po ni o makita po ni ngadto sa katilingban, sa komunidad. Mutong giingon ni Pastor Hisbon ganina, nga ang atong iglesia, naghimog yun siya global statement, may tungod sa kapobrehon, nga makigduyog yun ta sa programa karon sa itong panggobyerno, ug ang iglesia, dili lang kay mag-focus ta alang sa atoang mga proyekto nga diin pagpalambo sa atong iglesia unsap apan himuon ta gid ni ang pagtagad sa mga katawhan nga nagakinahanglan kay mao gid ni priority sa Ginoo sa iyang misyon ani nga kalibutan. Ayan, kiganahan ko sa pulong mga kaigsuonan nga bakigduyog. Pastor Rudy. Dako ni nga challenge sa atong mga iglesia mga kaigsuonan pero salamat nga kini nga leksyon maghatag og pagbukas sa atong mga mata ug mga hunahuna sa mga posibilidad nga pwede tang makigkumbuya sa mga agencies mga kaigsuonan. This is actually beyond religious boundaries mga kaigsuonan, Ma'am Pinky, no? Kay dili man niingon nga dili ta pwede mo trabaho ng uban kay mawala matabunan ng ato ang ngalan nga Adventist. No, that's wrong mga kaigsuonan. So as a church, kung unsa ang scope nato, kung tanaw nato no, ang mga individuals karon nga mga daghan kayo og kwarta nga mga negosyante are actually doing their share in helping to alleviate poverty in our society mga kaigsuonan. Daghan sila gipanghatag ang mga donasyon, gatukod sila mga foundations, and this is a call for our churches, local churches mga kaigsuonan. Kaya kumingon taog atong mga conferences o union offices na amantay organized nga mga activities. Nagpartner man ta sa DSWD, nag-create ta og Adventist Community Services nga grupo, ACS, o sa uban pa nga mga agencies nga atong gihimo. Adventist Development and Relief Agency are partnering. Gani, dinhi sa atong naso sa Pilipinas, kung maingon ka og contribution sa ADRA in alleviating the poor o katong mga catastrophe victims mga kaigsuonan, gamay ra kayo ang atong ADRA nga scope diri sa Pilipinas. Speaking of other countries, gani muadto ka sa uban nga mga nasod, particularly sa Yemen mga kaigsuonan, sa Middle East, pinakadako nga ADRA na adiha na himutang. Moingon ka nga ang property niini nga organization sa mga vehicles lang nga gadagan throughout the country is more than 300 units of pick-up trucks pa lang na siya, Ma'am Pinky, nga nagaserve sa community and many other things. Kunya, kaningon ani kadagko nga mga trabaho, mga kaigsuonan, they are partnering with government agencies aron mahimong posible
ang pagtabang sa kalisod sa katilingban. Now, balik ta sa local church. Kung ang imong church na sa gamay nga dapit, you could probably partner with the barangay people nga mutabang ta og community service. Just coordinate with these people. Kung naa ka sa city church, adto ka sa city government, makig-partner sa mga buluhaton alang sa kaluoy ni ining mga tao nga kabos, mga kaigsunan. And of course, as an individual, it would almost be impossible to do that yourself. Pero kung naa kay kwarta, nahala, is one-on-one, sama pa ng lit karon, magpuasa ka, di ka mo palit og paniudto, imong na-save nga kwarta, ipalit nimo og kanang paklans, ihatag nimo sa usa ka tawo nga pobre nga naa sa karsada. So, usahay ingon ani nga mga measures, mga kaigsunan, just to alleviate poverty. Dili ni ingon nga gihimo na to aron makakita ang mga tao nga hala, big time ang mga ingon ani nga relihiyon, maorong aron mubalhin tadto sila. No, that's not the purpose. But we do that because we answer the call of God to be part of the solution sa kalisdanan nga naa dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan. And many other areas, Mampingki. Speaking of the United Nations, atong nahibaluan nga kining mga nasod nga nagkahiusa sa pagtabang sa mga alaot nga mga tribo kon mga katawhan, makita nato nga sila nana pod na sila gitawag apresyeta ana nga naata apil ganing ang kanang mandumduman ako ang World Vision, kanang Catholic Relief Service, kanang Adventist. Muna among nakita dito sa Lokitokyo. Lokitokyo dito sa boundary sa Kenya o sa Sudan. So, daghan man kaayong mga NGO nga nagtabang ani, nga nagpakita sila nga ang ilang mga surplus kon mga nanubra nilang mga kadagaya, ilang gibutang dito. Nga naapoy gitawag og accountability. Dili kay basta lang nga mag-dole out sila, naagi listahan o sa ilang na-receive, o sa ilang na-distribute, ana, may proper accountability. No question about that. Mo paarita sa atong iglesia. Kita nagpadasig nga, kung mahimo, ang atong iglesia na asab-ani. Akong gi-appreciate og dako ang atong iglesia, dunay gipasiugdahan, labi pa karon ang bulan sa Oktubre, nga nahimo silang sandayong sa pag-gather o pag-collect sa mga gitawag tag hinabang nila nga maapoy atong magamit sa mga biktima sa mga kalamidad, sa sunog, baha, kining gitawag natong harvest and gathering. So maayo kaay ni siya nga mahinumduman nato nga atong mga pangulo sa iglesia adunay gyud gihimo nga mga lakang nga mahimo unya natong deposit kon ever ready nga makuha na to anytime bisan sa lokal nga iglesia. Nan karon pastor, kanang ari na puta sa individual. Ang akong gibasa ganina nga usa sa mga gihimo sa kaaway sa Dios nga mahimong kapandulan ang kining sobra kaayo ka pobre sa mga tawo nga bisag unsa ang ilang himuong pagpaningkamot, pobre gid sila. Karon naay hinungdan ako nakita nga nganong naingon ana sila, naay mga tao manggod nga sobra pod sila sa ilang pagkadalo. Kanang greediness kay maski sa sistema sa usa ka nasod sa ilang panggobyerno mo nagitawag og gi-fight sa atong presidente, corruption, no, unsa pa diha nga imbes unta naay panalangin nga budget nga para pagtabang baka sa pag-repair sa mga sakyanan, sa mga balay o mga eskwelahan o mga kalsada nga farm to market. Farm to market na kita mo ginato na ang mga kauswagan karon sa atong presente nga panggobyerno. Dugay kaayo makuan, dugay kay matagad ning mga guba nga mga tulay ana kay di man pod lalim to pag-process sa unsaon na pag-implementar dayon. Pero makita nato nga kung dili lang unta buhinan kun islaysan diha sa mga pribado nga mga bulsa, dapat yun ang insakto nga mga timplada sa mga kalsada nga dili dali mabuak. Muna akong pasabot ang elemento pastor sa greediness ba.
Ngano nga nay uban maglisod di na no makadeliver sa ilang produkto bis ka Ang nagtabang. intensyon sa kwarta nga gibubo para sa mga tawo nga makapahimulos pero dili muhurot og buhagay didto kay masablay ang uban. Oh, so Sa mga- masabtan ako nga kining yeah, that's mga kaigsuonan nga di nahalo sa gani mabinlan og makadeliver sila sa ilang produkto kay manghulab na daan sa insect o asa sila manguha na. Actually, may hustisya ang Ginoo ni mga kaigsuonan, no? Kung pananglit na amang gali sa ato nga nakadungog ni ining pagtuon nga naghimo ni ining mga metodo sa korupsyon mga kaigsuonan, ang hustisya sa Ginoo dili gyud na buta. So atong anam-anamon og reforma kining atong mga pamaagi mga kaigsuonan. And this is just a great call in case makadungog ang uban nga mga tagtungod ni ini nga mahina mampingki. Salamat kay sa punto. Dudugang lang ko gamay. Kanang gitawag og kaning kingdom priorities. Unsa man gid pastor ang atong labing unahon aning kinabuhi O mo na akong pangutana kay ani ba betang atong kinabuhi wala man ra. So naigiingon nga if I can do something good for you, let me do it now. Tomorrow may not come. And it will be too late. For I will not pass this way again. Wa saying man na ni St. Francis Assisi. Nga ana. Okay. muna Atong si ihatag Pastor. ang time ni Pastor Rudy sa iyahang Okay, ato na diskusan magkasuunan nga ang ato iglesia makikuangyod makigkumbuya sa panggobyerno. Normal na pero duna po'y mga pasidaan alang nato sama atong giingon ni Ma'am Pinky usay nakita nato nga dunay mga dili insakto nga ilang binuhatan mo sukwahi na gani unsa ang kabubuton sa Ginoo muna ang atong leksyon nagtudlo nato balik kita sa gisulti ni San Pedro alang sa matag usa mga tinun-an nga musunod kita ngadto sa Ginoo matud pa nila sundo na mo ang Ginoo kay sa mga tao ni anang panahon na ato nang mapakita ang ato ang katungod ingon na kita nakahibalo unsa ang ayan gyud pagabuhaton kay nagasigot pa dito si Ma'am Pinky nga ang priority nato unsaon nato nga atong mahimo gyud ang atong prioridad kanang gisulti sa Ginoo nga kingdom priorities. Sa ako nang giingon kun ang Ginoo naas atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing nahimo niya nga kaning gingharian kanang tanan nga angayan atong buhaton labi na gid kato ang pagbati ngadto sa labing ubos kay mao magana ito kiimo ning gihimo sa labing iwit gihimo ni nimo alang kanako. Mo gini atong tagaan og dako untang pagtagad sa ato nga iglesia. Moto dinhi balik ta sa ato ang mga meeting sa committee naagid tay panahon nga unsaon nato nga mapadako nato ni nga buluhaton kani ana magudta sa hilit ni ining kinabuhia o niya nagita sa katapusan nga makita unta na nga kinaiya sa matag usa sa atong mga kaiglesiyahan. Amen. Another reminder mga kaigsuunan usahay dako kayo ang ato ang hunahuna no nga mo evangelize gid ta. So mo hinungdan nga gahimutan ni ini mga community outreach. And if possible, let us begin to learn mga kaigsuunan nga while doing community outreach, see to it nga kung mahimo wala tay mga strings attached nga ginahimo ni ini. Amen. It's not for the sake of evangelism but for the sake of the call nga si Kristo mga kaigsuunan nag-awhag nato nga mahimutang manggiloyon ngadto sa uban. Niabutas tong atong nga bahin sa atong pagtuon sa lesson. Ayaw mo hawa diha mga kaigsuunan, we'll take a break. Mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga radio o TV sets. Atong padayonon karon ang ato ang sumpay sa atong pagtuon ni ining atong gisgutan about compassionate ministry. Naay mga attitudes nga angayan natong batnan sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga binuhatan mga kaigsuonan. Unsa man gyud ang atong kasagara nga reaksyon sa mga panghitabo sa palibot sa mapananglit kining pagpanglupig,
kining mga tao nga dili o walay maka depensa kanila, what attitudes do we have ready to respond mga kaigsuonan alang niini nga mga kahimtang? Mampinggi atong ihatag kanimo ang unang bahin ni dapita. Kining compassionate, kining compassion. Okay? Nindot man gud unta ni pastor kung naa gini sa matag kasing-kasing sa katawhan. Kay mudulot bitaw ang atong hunahuna nga we are not only doing, especially sa atong church, we are not only doing the spiritual aspect. Although we know nga ang priority sa kinabuhi sa tao ay spirituhanon. Kay nga naman, bisang pagbusog na siya sa material pero wala ilabot ang Ginoo siyang kinabuhi, wala gihapoy pulos ang iyang pagpakabuhi. So, sakto ra ding himo nato sa mga pastor, magwali sila pag pamata sa mga tao nga ang priority gyud sa atong kinabuhi, unahon gyud natong Ginoo. On the other hand, kung naa mang mga kaigsuonan nga lisod bitaw gyud kaayo, I think some of our generous brethren are doing that. Nga dili lang sila gustong mahibaw-an nga sila nagsuporta ana, nagtabang ana That's right. kay mo gud giingon ng Ginoo Jesus nga kung ang tuon nimo mo'y naghimo sa pagtabang, ayaw na paibaw ang wala nga. Oy, ang tuo, di ay nilibo o sa di imong gitabang. So, just keep it secret kay the Lord will be the one to Amen. give the reward. Importante gyud kay mga kaigsuonan, no? Kaning gahimo bitaw ta, di na ta mo mag-expect og balos. I remember a story of one person, naglisod siya pag-ayo, nag-drive siya sa iyang sakyanan. Actually, this is popularized by one of the country songs mga kaigsuonan. Ang title is Never Let the Chain of Love End in You. Kining driver mga kaigsuonan medyo lisod pero niya nang gabi una nag-drive siya, nakalabay siya og na breakdown nga sakyanan, iyang gihunungan mga kaigsuonan. Nag-offer siya og tabang. Ang driver atong na breakdown babayi idaran hadlok kay basin unya og binuangan siya atong ni offer og tabang. Pero out of sincerity, ingnan niya nga, ayaw ka balaka, ma'am, you are safe. Ako ning ilisdan ang ligid sa imong sakyanan nga na flat. Pagkahumanog ayo, niingon din ang babae, pila may kong ibayad nimo. Niingon siya, no. Wala ko nang ginahanglan sa imong kwarta. Niyay akong isulti sa imo. Kung gusto ka nga mubayad, ibayad na ngadto sa uban. Never let that chain of love end in you. Ni padayon ang babae nga na-breakdown, nga natabangan, ni adto dito sa unahan, ni hunong sa gamay nga restaurant mga kaigsuonan, ni inom siya dito og something hot para mawala ang iyang katugnaw. Mupadayon sa siyahang biyahe. Uy, nabantayan niya nga ang waiter buntis, mga nakay. Pero she was doing every service with a smile. Unya, pagbayad niya karon sa iyahang gamay nga drink, $100 ang hindi tunol sa babae, sa waiter. Pagbalik sa waiter karon iuli ang sukli kay dako biya kay nga kwarta ang $100. Mga 90 siguro $95 ang iyang isukli ay sa drink nga napalit. Wa na diha ang babae nga iyahang suklian. Nakahilak ang babae nga buros nga nagunahuna sa kalisod sa iyahang kinabuhi nga in a month mga anak siya wa siya kwarta pero na ay kwarta nga gibilin kay nabasa niya dito sa note sa lamisa nga nag-ingon, Keep the change. Sa ba? never let that chain of love end with you. And it turned out at the end of the story, niuli ang babae. Iyahang giingnan ng iyahang bana nga nagtikungkong in taon sa katugnaw. Ingon siya, dong, buotan gyud kaayo ang Ginoo. Everything will be all right. Sa akong pagpanganak, di na kay ka magproblema. Ug abi ninyo mga kaigsuonan, kadtong bana, mao di itong tao nga nitabang ni adtong babae Uy, previously. So, it might come around mga kaigsuonan. Murag ikaw ra pud ang mabaslan sa mayong binuhatan, but with compassion, you could never be wrong. Wa gyoy sipyat kung ang imong pagka-kind ug ang imong pagkamanggiloyon sa uban mao imong ipakita ngadto sa mga katawhan mga naplikar kaigsuonan. gyapon pastor ang Amen. golden rule. That's right. Nga unaware lang ta ba nga kana daing golden rule bubalik lang gyapon sa tuwa. Amen.
Mani- Pastor Rudy. Mani mga kaigsuonan nga ang ato nga kinaiya makita sige ni Hesus og mao din na ano ba mura bag automatic na siya ang imuhang pagkamaluluyon kampasyon. So paghimo nimo ni ana wa ka magunahuna ba nga kana mobalik ra nimo sama sa istorya ni Pastor Hispon kaganina. Busa nga human ani ang point ito ganina yun ni Mampingke nga doon na magay makaluluoy, doon na magay tabangunon. So ang atong himuon, ato silang edukahon, kadunay pinulungan, muhatag ka kanunay isda, wa ni mo tudlui unsaon pagpangisda, di gid na siya mailibit sa iyahang kahimtang. Muna ang atong iglesia naapod tay programa nga unsaon pag-edukar bisan pa atong mga tao dito sa kabukiran kanang atong sulad kanang ato ang 1,000 missionary movement nga gi-assign dito sa mga kabukiran edukahon tong mga tao nga dili kay balo sa matang sa panginabuhi aron nga dili lang po sila siging pangayo kundi mahimo po sila nga kanini ang tuburan o sandayong sa panalangin kay human nila na nabatnan na edukar sila ila pud nang ihatag ato sa uban. Dayon sunod ani atong himuon nga aron kani mo tunhay kinahanglan gyud ang atong pagpagisandurot sa Ginoo. Muna pagampo nga mauna ang makita sa matag usa dayon ang atong ekspektasyon dili lang kay nagahimo ta aron nga makanini ang ma-publicize ang atong gihimo. Muna nga himuon nimo ni sa walay string attached makita gid nimo unsa unya ang resulta sumala sa gisulti sa Ginoo nga mubalik ra gyud ang kaayong atong gihimo sa uban mubalik ra gyud na nga hinato. Sama sa example sa atong eleksyon ako nabasahan nga usa ka bata panahon sa nagasuroy siya sa beach unya bag-o lang nahuman ang taob so ning hunas tan-aw niya pagkadaghan kayong starfish didto sa baybayon. Ang gihimo sa bata kuha niya tagsa labay balik sa dagat sige siyang labay sige siyang himo adto nagian siya usa ka tawo gibadlong siya oy dong bisag unsaon nimo na di nimo na mahurot og labay ang starfish mga matay ra po na kay mobalik ra po dinhi ang tubag sa bata sir ako lang gihimo ang kalainan just I make a difference kung wala ni himo sa uban gihimo nako kay kani alang man sa kayuhan ning usa ka binuhat nga niya nagkinahanglan og tabang. Very good. Napo ko isumpay na pastor. Sige, Ma'am Pinky. Kay di man mga itong topiko karon ang pagtabang tinuod man na nga makahata makatunol tagtabang pero dili sa tanang panahon Yes. nga ato silang Mataga. hungitan og unsay makaon. Tudluan gid sila kay usa sa hinungdan sa mga pamilya nga nagkalisod tungod sa bisyo. O pag sugal, inom, tabako. So usa na ka panahon among gipatrabaho ning usa ka tao nga akong buutan ra ba. So ingon ko sa yaha siya nga ako kang patarbahoon pero nako isulti sa imo kay naghisgot man tag edukasyon. So sa unsa man ma'am ko nga abin kabalo man kanu nga ang tabako makadaot gid sa imong baga ana isa nga lagi man pero maglisod ko pag overcome. So anang panahon na nakaokasyon ko pag mensahe niya pag edukar Praise the Lord. nga unta ang budget sa iyang madawat nga gamay dili niya ipadulong sa pagpalit og tabako kundi dili sa mga butang o panginahanglanon. pagkaon nga tinuod gyud kay namang gyud tay basic needs anang hierarchy of needs nato. So kung maedukar nato ang mga tao o kaigsuonan nga naa sa atong access bitaw ang pagtabang pastor dili nang mga tupataglayng lugar kanang naa lang sa ato within our reach our influence tingali makatabang na siya. And then to offer him a prayer that will impress him o nga naa daigi kalainan kung may Ginoo. Kay ingon ko sa iya bisag unsa akong panatog paningkamot kung may labot ang Ginoo wala gid tay kapaingnan. Amen. Usa po na sa point no nga katong giingon ni Ma'am Pinky og ni Pastor Rudy na daghang mga parks mga kaigsuonan nga wa na to maadto pero kasagara didto naagyoy warning nga do not feed the animals. Nganong dili man kuno nimo patulaan kay nakahibalo sila that in their natural habitat kung kining mga mananapa makakaton nga sige na lang sila suplayan di na sila kabalo mangita alang silang kaugalingon and they will most likely become extinct as well. So
gawas nga gahatag ta, tudluan na to sila unsaon pagpangita sa ilang mga pagkaon. And that's the best responsibility nga atong mahimo alang nini mga tawhan ng mga kaigsuonan. Na naapay laing awhag diri mga igsuon, aside sa compassion, generosity, yan gitawag na to og peacemaking mga kaigsuonan. Kining pag-buy-out bitaw og kalinaw, paghatag og kalinaw sa atong katilingban na ay gusto magsamok-samok, usahay ganahan kita mo palit. Ato dayong patagmon ang mga maoy. Pero the call for God's people is to become peacemakers, mga kaigsuonan. Instead, wala taga himo o insurgency gikan sa mga katauhan, kundili we will buy peace. Ingon nga pag-awhag sa Dios nining bahina. Ma'am Pinky, anything you can say about that? Spark ba akong hunahon na mga kaigsuonan ba nga kining atong pagkaanak sa Ginoo, naaday kinahanglan nga naana na sa atong value system ang atong pagka-peacemaker. Kay kung wala na, ang mahitabo ingon ani, kung naay mo come across sa atong kinabuhi nga murag ning feel ta nga gidaog-daog ta, ang ato dayong himuon mo retaliate ta, murabag umigas nga napaakan, paakpod ta. Kay mo man atong kuan mo man nagibadlong ni Ginoong Hesus. So, gamay nga sayop, kay na may mga tao laging third party masayop sa ato kibaling bloodline, kiha po ta. Nawala ang atong pagka-peacemaker diha. Kay moingon man ta nga, balos, ngipon og ngipon. Pero sa Ginoong Hesus lahi man, iya man giingon nga pailubi sa anak kay basig sayop pod ay diha. No, nganong naingon anak siya. So, kung naa sa ato ang pagkamahigugmaon sa kalinaw, usahay na panahon nga tamakan ta, daog-daogon ta, pero makabaton ra ta nga makaagwan ta at tiin mabulahan man ta kay makatulog ra mang putang malinawon. Kaysa mo fight back ta nga hantod dako ninong kaing kaso, nadaot pa ang atong relasyon sa sigkatawo. Amen. Pastor Rudy. Ang pagdala og pakigdait magkasunan mao ning usa sa mga beatitude sa kabulahanan ingon ang Ginoo, kung ikaw mahimong makigdaiton, tawgon ka nga anak sa Dios. So masakop ka sa iya nga pamilya. So usa ni nga butang nga makita sa atong kinabuhi kay usahay magud imbis kita untay peacemaker, kita yung nagsugno dito kasamo. Kita mo nagdagkot nga musilaob ang kanini ang gamay nga kalayo. So ang giingon ni Ms. White in itong leksyon, the gospel of peace also becomes the motivation, pattern, and resource for working for peace in our violent world. The heart that is in harmony with God is a partaker of the peace of heaven and will diffuse its blessed influence on all around. The spirit of peace will rest like dew upon hearts weary and troubled with worldly strife. Sa ato pa makigsuonan, kung kitang tanan mahimo nga mabatnan tani nga espiritu o gasa gikan sa Ginoo, mahimo gid ta nga panig-ingnan og mo tunhay ang kalinaw, pakigdait og labaw sa tanan ang panagiusa sulod sa iglesia, unya mahimo din siya nga kaning ang talan-awon sa palibot nga makita nila nga ang iglesia o ang kinabuhi nga naa ang Ginoo sa matag usa, dili gid siya mahimong kagubot kundi mahimo siya mahimo siya nga pakigdait ngadto sa matag usa nga nagapaabot dinha sa atong Ginoo. Amen. Anhita sa lahi nga hutong sa ato ang lesson mga kaigsuonan, kining pagdipinsa sa mga dinaog-daog o sa mga gipangyatakan. Naatay mga programs mga kaigsuonan sa mapananglit sa ato ang initiative sa church, kining gitawag na to End It Now. End It Now. Trying to end violence. Kung ang atong gobyerno adunay balaod na gitawag og bawsi, nagpanalipod sa mga kababayenan o mga kabataan sa ilahang pagkahuyang, no? Dili ni sila pwede nga imo silang i-overpower gumikan kay kusgan man gyud ang lalaki kaysa mga babae. Kung naay legislation ang kagamahanan ining bahina mga kaigsuonan, our church also is trying to support this
this current issue mga kaigsuonan. Kanang gitawag na to end it now. Atong undangon karon ang violence against other people, the weak members of our society, mga igsoon. So, our responsibility as a church, mao ang tigdipinsa ni ining mga tao nga walay Mahimo. walang kalaban-laban, no? Kung atong tanawon wa gyud ika dipinsa sila Wa kaugalingon, wa ika sukol. Sama pa nang lit kanang giingon sa atong lesson pod nga this is also an application kanang giingon nga becoming a voice for the voiceless or sight for the sightless. So kining tanang mga butanga mga kaigsuonan, imong gihimo ang bahin aron madipinsahan, no, mapanalipdan ang katungod ni ining mga katawhan. Mapingki, imurag imo magini nga department, what can you say about that? Actually, mga kaigsuonan, gining labay nga bulan sa Agosto, usa sa programa sa Women's Ministries nga gipasiugdahan sa atong General Conference, napasa nga to sa division ug dinhi sa ato gihimo sa mga iglesia. Doon natay programa nga gitawag In It Now, diin gipanalipdan ang mga rights sa mga kababayen-an o mga kabataan nga giabusuhan sa ilang mga kauban sa balay o sa mga hinigugma nila kay di man lagi manulunda, no? So doon ay gitawag og violence against women and children nga giprotektahan, gisuportahan na sa atong panggobyerno nga kung kinsa man ang mga kaasawahan ng mga kababayan nga gidaog-daog, gidagmalan, giabusahan, doon ay daghang klase sa mga pag-abusar, sexual, physical, domestic violence, economic violence, mga asawa nga wala tagaig kwarta sa mga bana nga naay mga income, o sana kanang pag-deprive sa needs sa mga kabataan, no, nga dili tagagbalon, patrabahoon, ana mo ni mga klase sa evils nga kung mahimo unta matagad sa atong iglesia nga gipaningkamutan kung naa manggaling na ang nagpahipi nga mga problema sulod sa iglesia. Ato giniuntang maundang kay makaulaw kayo ni. Maingon man ato sabding gipasa ngadto sa gawa sa iglesia diha sa atong katilingban, gina-invitar nato ang mga katawhan, kababayan-an, kalalakin-an nga kung ma-aware sila ni ane, maglikay sila kay ginaprotektahan man pod sa atong panggobyerno. Dakpon, ipresohon ang mga mapamatud-an nga nag-aabusar gyud sa mga kababayan-an. Amen. Pastor Rudy. Tama itong giingon ni Pastor Hisbon, mga kaigsuonan, o si Ma'am Pinky natay programa sa iglesia In It Now. So dili ta maghulat og ugma, dili nato ipaagi ni nga higayon unsay nakita nato nga mga binuhatan nga kaning sukwahi sa gisulti sa Ginoo. Sumala nini atong leksyon tibuok quarter niini nga semana ato nang hunungon. Unya dunay mga taong dinaog-daog nga dili gid sila reason out lang kaugalingon, kita unta nga mga membro sa iglesia, mga opisyali sa iglesia, kita mutingog para nila nga matagaan sila sa ilaha nga kanini ang katungod, dili mayatakan ang ilaha nga katungod kay malipay ang Ginoo nga magtan-aw nga naa ang panag-angay sa iyahang mga katawhan. Dili kay matud pagnina sa tuang nga diskusyon, ang dato musamot ka dato, ang pobre musamot ka alaot. Dili unta na ang tuyo sa Ginoo, lumulupyo man ta siyang gingharian, nagpaabot ta siyang pagbalik, kitang tanan magahimo nini nga bulaton para nga musugot ang dili usa ra man gid ta sa langit nga gitagana sa Ginoo. Kun ato lang sundon ang iyahang gisulti nga mauna ang ato kinabuhian samtang nagahulat kaniya. Yeah. So, kung atong tanawon mga kaigsuonan, no, dako gyud kayong responsibilidad nga kita nga mga katawhan sa Dios nakabuka ang atong mga mata ni ining mga kamatuoran. Dili kita mulingiw mga igsuon, dili nato ipiyong ang atong mga mata, kundi muhatag bahinuon kita og pagtagad ni ining mga kalisdanan sa mga katawhan nga naa sa atong palibot. Dili man malipay ang Dios sa inhustisya nga nagakahitabo sa kalibutan. Ug mauman usab nga dili sab siya malipay sa iyang mga katawhan nga dili moduyog sa iyahang pagbati niining mga bahina, mapingki. So agig pagtapos nining ato ang pagtuon karon atong ihatag sa atong mga kaubanan dinhi sa panel ang ilahang mga parting statements mga kaigsuonan
aron masipong nato kining atong pagtuon ining si manahona. Mapingki. Ako lang sublion ning gipahinumdum kanato sa espiritu sa tagna, magsusulat ang pinakataas nga gugma ngadto sa Dios. Sa ato pa ang nanatay gugma, pero unsa man ang gugma taphaw ba pinakataas supreme love for God ug walay pagkahakog nga gugma ngadto sa atong isig katawo. Mao kini ang pinaka the best nga gasa nato sa langitong amahan nga atong ikauli ngadto kaniya. Mo ni giingon dinhi. O nga kini mao, this love is not an impulse. Dili ni siya kay murag lumalabay ra or kanang gitawag og kausa lang o kalit-kalit lang, but it is a divine principle, a permanent power. So kung naa na ma-imbue ni sa atong kaugalingon nga naagitay gugma sa Ginoo, tingali pastor makasabot na ko nga mga kaigsunan nga nganong gisakgaw sa Ginoo si Elias. Si Elias. Oh, kay ang iyang lifestyle makita na gyud ang kahayag ang naong ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi. So pagkanindot anang mga kaigsunan kung masakgaw na ta sa Ginoo nga di ta moagid kamatayon pastor. Praise the Lord. Oo. Kung makita gyud ang kahayag sa Ginoo mo reflect sa atong kinabuhi, kung duna gid tay kanang tiunay hingpit nga gugma sa Ginoo ngadto sa isig katawo. Pastor Roddy. Muna ang atong leksyon magasunan usa nga di ko malimot si ni Mrs. White, kung ang kinaiya ni Ginoong Hesus mo replika na sa atong kinabuhi og diha dayon siya muanhi. Amen. Gahisgot ta dinhi og loving mercy, ingo dinhi nagkaulugan na being compassionate, kind and forgiving to someone. Unya kaning tanan mga pinalangga nga magasunan, ang linugdangan ani ato lang gyud dawaton ang balaang espiritu, upuyo sa tong kasing-kasing, suluban tas pagkamatarong ni Ginoong Hesus og kaning kinaiya sa mga katawhan nga lumulupyo sa langit nga gipasiugdahan sa Ginoo makita sa imo, sa ako, sa atong kinabuhi ug walay usa kanato nga dili maandam sila kung adlaw si Hesus magabalik na. Amen. Amen. Sa panapos mga kaigsunan, kung atong i-aplikar kining mga gitambag diri sa tong lesson karon, gipahinumduman ta mga kaigsunan nga revolusyonaryo gyud nga mga kalihukan ang atong mahimo as a church. Kay ngano man naliman kabugod ni ana nga bisan ang mga legal nga mga kaso ato ng sudlan lumikan lang sa pagpanalipod sa mga dinaog-daog o gipangyatakan mga kaigsunan. We will come to a point nga ang iglesia mga kaigsunan o ang imong pamilya o ang ato mga binuhatan will be exposed to the limelight mga igsoon. So makita gyud o kining tanan mga kaigsunan dili ni sa ato nang ginabalik-balik, dili ni sa katuyuan nga musikat ang atong iglesia, kundi usa lamang kini katubag sa awhag sa Dios nga makigbahin kita sa pag hawas og sa pagtibhang sa kalisdanan sa mga katawhan nga naa sa atong palibot. Inaot kami nini sa studio mga kaigsunan nga sa atong pagtuon makanunayon sa atong lesson every week atong makatunan ang dako nga kausaban sa atong mga binuhatan sa atong linihukan ug bisan pa sa atong pagministeryo sa pagpangandam sa atong kaugalingon sa iglesia sa atong panimalay sa hapit na nga pagtapos sa kalibutan ug sa pagbalik sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan mga kaigsunan. Sa dili pa kini pagatakupan sa pagampo ni Pastor Jimenez, ani ay usa ka halad sa musika.
Amahan na mo nga langit nun, salamat sa imong balaan nga espiritu nga nagagiya kanamo. Salamat sa imong dakong gugma nga imong ipadala ang imong bugtong nga anak. Ug tungod niini Ginoong Dios, tabangi kami. Samtang nagakinabuhi kami sa paglaom sa matag adlaw ug amo unta o makita sa among kinabuhi ang gugma nga may kaluoy nga mao kani usa sa mga gikinahanglan aron kami mahimong maluluyon, kami mahimong matinabangon ug kaming tanan mahimo kami nga peacemaker unya ang mga katawhan nga walay mahimos ng kaugalingon amo matabangan ug pinaagi ni Ginoong Dios makita ang kinabuhi ni Ginoong Hesus sa among kinabuhi sa matag usa ug ang imong buhat matapos nining amo kapanahunan ikaw mo balik na ug kaming tanan imo nang papuy-on ng langit ug hatagan nimo nga makasinati kami sa kinabuhi nga wala na katapusan. Yes, Salamat ini nga programa, salamat sa imong pagpakig-uban, kining tanan among gitugyan, pinaagi sa mahal nga ngalan sa among magbubuhat sa Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.